Hi guys! So karon ako diri sa Davao naglaglaag kay Kadayawan man. So pakita na ko sa inyo kung sinahitabo sa Kadayawan. Wala na akong nadala si Lola kay di man gud siya vaccinated so di siya pwede maka-laglaag. What time? Got it off. So wala na ko'y naabtan nga show daw kay dali ra siya na human. So ako na lang i-video kung ano sa mga nahitabo afterwards. Wala di ko'y naabtan nga mga katumbulak sa kadalanan daw, wala. Manana daw. So ano lang, ako sa San Pedro Cathedral karon. Guys, grabe kay kahinlo sa Davao yun. Wala kay makita nga basura.